So mga gahi, nakuha jud ta mo basi nag-headset mo diha or nag-headphone or nag-speaker, pasensya kayo. So karon mga gahi sa maghimo ta karon sa top 5 para nako nga pinakahadlok pa sa Halloween. So akong top 5 din, no? Ang akong number 5 nako kay ang mahal nga pamaliton. So ang mahal nga pamaliton kanang mga like mga gulay nga nitaas og presyo, like atong sili, di ba? Atong sili nitaas og presyo. Niya ang pinaka worst po na nitaas yun ang bar nuts. Bar nuts yun ang pinaka nitaas ron. So gikan siya sa piso na himog dos. Amot kay nga ano. Wag ko gikibawa na. Basing kamo diha, so ayun na sa mga tindahan na suking tindahan ninyo diha sa inyo nga lapit. Palit og bar nuts, diba tag dos na. Yo mga guys! So akong top 4 kay ang pagtaas sa gasolina, no? Presyo sa gasolina kay wa jud ko kasabot ngano ni taas siya. So di lang ta mo reklamo jud kayo kay idol ko si Papa Duterds. So ato lang ning kanon, ato lang ning kay ano no taas ang gasolina mo na pinakahadlok pud para nako. May kaupat. Yo mga guys! So akong top 3 kay ang pagsaka sa plitihan. So mga gaya no, wag ko kakuan nga na nisaka na ding plitihan. So kausa na nag-commute ra ko niya gipaninglan ko og kuan utso sa duol ra kung kuan. So nihatag lang pud ko wa koy mabuhat. So mao na ang pinakahadlok jud gyapon no sa mga commuters diya sa loop diya kung balag traffic. Boom. So akong top 2 kay Bawonza. Mas importante pang bugas kaysa sa gugma. Wow! So mga kahe, so naabot ta sa number 1. So ato number 1 kay so before na to makalimtan sa kanang shout out ko sa kong mama din nga nasa Vietnam. Shout out po ko sa tanang ni support sa Bisaya vlogger. Kung ayaw kalimot nga like and share. Kung subscribe. Salamat ko na. So ang atong number 1 kay kanang magtangan kag kwarta or maupdan kag kwarta. Nasakit ka na, murag siya gugma, ibuwagan juga. Or gugma na siya, ibuwagan ka na way rason. So kanang kuan day sa luti ko nga mga naghago diya para lang makapalit sila mga gusto or nagkuan sila mga sa tawag ng mga family matters yun ng kwarta yung gamit sige na karon dili lang kay gugma. So stay tuned lang sa mga kuan sa mga umaabot na vlog na to, mao na to tanan na tong vlog karon kay nagkuan ko Halloween mga karon. So ang Halloween na to karon mao to siya top 5. So stay tuned lang and goodbye.